kanang pasiplat mo dir nga nagdalang come here ang mga kidhat mo nga white cover ako nga nagtanaw nagpanladok sa laway ay pastilan inday basta musipya kadi kagyud magmahay. Dunay usa ka asawa nakaanak siyag usa miingon dili na mitagam kuno siya kay haskan di aing sakita ang mga anak labig panganay pa nanumpa og misaad na nga magkontrol gayud siya aron wanay ikaduha apan wala di ay lang dahuma nakatulo upat ug may kaluha pa di nagyud kumuusa.